Hugot karon nga gipanidan sa lokal nga pagamhanan sa Sumilaw ang nagpadayon nga sunog sa Bukid Apalaw Pawas, Sumilaw, Bukidnon karong nga kagabin una Enero 12. Sa personal nga update gikan kang Mayor Veniza Naiz Velio, kinsa naa karon sa area sa Dinugon aron kana pagpaniid sa sitwasyon, iyang gipahayag nga alas 8:56 pa lang sa gabi ini bisita na sila sa lugar kauban ang mga otoridad. Sumala sa mayor, gimanduan na niya ang fire department sa pagpadayon sa pagmonitor sa kalayo. Sa pagkakaroon dako nga hagit ang dalan paingon sa lugar, hinungdan nga wala pay klarong agianan aron dali kanang mapalong ang kalayo. Og bisan pa niini naning kamot ang fire department kauban ang rescue team nga makaduol sa mismong site aron kana makahimo og konkreto nga plano. Ilabi na karon nga malikayan nga mokatrap ang kalayo paingon sa mga kabalayan. Base sa inisyal nga report nga nadawat sa mayor, nagduda na ang mga otoridad nga tinuyuan ang pagsugod sa mga sunog. Nagsugod ang matud pa ang kalayo sa may alas 5 pa sa hapon og dali kini nga mikaylap. Gipasiug dapod sa mayor nga dili kini ordinaryong grass fire nga bunga lang kini sa kainit sa adlaw. Sa pagkakaroon, padayon ang koordinasyon sa lokal nga pagagamahanan sa tanang nga hingtungdan nga ahensya nga maghatag og dugang updates sa gayon nga aduna kini bagong impormasyon gikan sa insidente. Gikan sa Sibianan sa Bombo Radio Malaybalay Bukidnon, Bombo Rolinsyong, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo!